Salat samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amin. Among litong amahan, pinagi sa imong mapulong o pagtulunan diya sa imong simbahan nga mao ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Adiin gitagaan og kagahuman sa paghubad o pagtudlo nining magisterium diya sa pagtulunan labi na sa Biblia. Kining tanan magipangayo kanimo amahan, pinagi sa imong anak nga si Jesus nga buhi ug hari uban sa Espiritu Santo Dios sa hangtod sa kahangturan. Amen. Daghang salamat ug mayong hapon sa tanan ug mayong adlaw ug mayong diis sa tanan nato nga nagsunod din itong programa matag adlaw ni. So dinhi sa tong YouTube channel, so ato ning ipa-share na to, paambit na to ang mga pagtulunan nga tukod o gihimo sa atong simbahan labi na sa pagtulunan mahitungod nining pagtuon sa Biblia. Ang Santa Iglesia gihatagan ni Jesucristo ug bugtong katungod sa paghubad sa Dios nung gipadayag nga kasagaran o sagrada Biblia nga mao kini ang Dios nung gipadayag nga nahisulat og sa tradisyon nga mao ang Dios nung gipadayag nga wala mahisulat naipasa pinagi sa mga binaba nga pagtudlo ug ang Santa Iglesia wala magkuha sa hingpit nga kasiguruhan sa tanan nga gipadayag sa Dios gikan sa Biblia lamang, kundili gikan sa duha ka tinubdan nga mao ang Biblia ug ang tradisyon. Ang Biblia ug ang tradisyon angay natong huptan o hatagan nato sa samang pagtagad isip sudanan sa mga pulong sa Dios ang katungod sa pagkadili masayop sa pagpanudlo labot sa gikinahanglan alang sa kaluwasan sa tao. Wala isaad ni Kristo nga ang magbabasa sa Biblia kun dili ngadto sa buhi nga awtoridad sa Santa Iglesia Katolika nga gitawag og magisterium nga gilangkuban sa Santo Papa ug sa tanang mga obispo nga nahiusa sa Santo Papa. So muna maigsuon ang atong topic, Biblia ug tradisyon ug ang awtoridad sa Santa Iglesia Katolika. Kay naaman ang simbahang Katoliko no. Nya diha sa Biblia mga igsuon sa atong duki-duki tigbasa sa Biblia kay doon na may 80,000 ka mga hubad sa Biblia. Sila murag hingkalamtan lang simbahan nga Katoliko nga mao ning ingon tang punga mo'y nagpa laganap mo'y pagpadaghan sa Biblia gikan sa unang hubad sa Hebro, Aramaico, Greko ni panahon ni Saint Jerome i-translate ang Latin ang tulo ka mga lingwahe gi-translate sa Latin mo nang gitawag nato Latin Vulgate by Saint Jerome ang unang hubad maigsuon nga gitugutan o komisyon siya ni Pope Damaso ang Santo Papa nga mo nagsugo nga kining Biblia no error, no question is daw inspired by word of God gilamdagan sa gahom sa Espiritu Santo maigsoon. So muna nga daghan karong panahon na sige basa-basa sa Biblia apan ang ilang mga naantiguhan kapitulo bersikulo ra gyud ug unya ila pang komportase nga ang Katoliko di mabasa sa Biblia, wa sa Biblia na wa mahisuwat sa Biblia. Nya wa sila kahibaw nga ang Biblia ang tag-iya ng Katoliko. Bisan karo 80,000 na ka mga hubad, usa ra gyud ng original. Mao ra gyud tong Latin Vulgate. Ug sila nanundog, misundog na ni ana mga igsoon. So dinhi atong mahibaw-an nga ang iglesia nga gitagaan og kagahuman ni Kristo gitukod niya ang awtoridad sa Santa Iglesia Mateo 16:18. Naun sa magisulti dito nga ikaw Pedro tukuron ko ang akong simbahan bisag ba sa impierno
dili makapanudlo og sayop ug dili yung tampo nga maagaw sa imperno. Ikaw Pedro, tukuron ko ang akong simbahan, bato man tana. Ikaw bato, tukuron ko ang akong simbahan, ibabaw nining bato. Nga naman ligon og di makgaro ang pagtuong Pedro, mga igsoon. So mo na itong mga basada sa Mateo 16:18. Nya pagkadaghanar barong maangkon mga igsoon na sila sa kuno mao nang Mateo 16:18. Pag sure diha oy. Unsa man pag-ila na to? Ang Biblia gikan sa Katoliko imo nang subayon, imo nang husayon mga igsoon. Padayon ta mga igsoon sa Lucas 6:13. So ato ni basahon ning San Lucas 6:13 unsa may kuan ni sila gihimo man sa mga apostoles nya gipak ug sa pagabuntag niya na kay nagampo man si Jesus ana paggabi no. Gitawag niya ang iyang mga tinunan ug gipili silang 12 ug gipaila nila sa ilang mga ngalan mao Simon Pedro, ang ngalan niya Pedro ug ang mga apostoles 12 silang tanan ka mga apostoles iyang gitawag gitagaan kagahom unya gisugo pangadto kamo sa mga nasod alon tudluan mo sila bunyagan mo sila sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo hinumdume nga ako maguban hangtod sa kangturan. Kung miyon siya nasayo pang Iglesia Katolika unya mo giubanan ni Kristo nakasayop si Kristo mao nang kalakiha maigsoon nasayop si Kristo mao na nana man na mabasa na to sa Mateo 28:19 ngadto 20 nga si Kristo magauban nya kana bang ginuod ba gyud mamakak nya ikaw basa-basa kag Bible nya imong gisungag ang Katoliko imong gitake peligro na sumo nang hinahinay ug balik sa Katoliko ug balhin balik sa Katoliko nga naman kay maora ni simbahan nga gitukod ni Kristo ug agdiha nimo deposito ang Biblia ani ug siya mo nagpadaghan niya na kinsa may nagpa imprinta sa Gutenberg nga mga ikatulong siglo pa man to dito sa Gutenberg nga unang printing sa Bible wari lain diha Katoliko man mo nagpa-printa diha maigsoon pero dili na ta magliko-liko maigsoon. So kay gipili man ni Kristo ang 12 ka mga apostoles aron sa pagsangya o paglakaw unya iyang gipahinumduman mga igsoon pilagi sila San Pablo mga igsoon. Diya sa Mateo 10:14-15 kay iya man padala dito ipataktak mga abog kung di ila munawat. Unya diha sa Galacia 1:6-11 unsa may gisulti diha na suwat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Tingali sa ubang mga hubad bisan King James version dol-duol ra man kay mao man na ang karaang hubad sa Biblia nga naanay gitawag na to og Deuterocanon nga 11 gitawag na to 1611 kay mao man ang unang hubad dinhi sa Pilipinas. Pag 1611 mao man ang Biblia ang gitawag og King James version. Ug gani mao man gamit ni Martin Luther. Si Martin Luther ning angkon man nga ang watang Katolikong pasistadi tama ka pangangkon og Biblia nga naman ang Biblia ang simbahan Katoliko mo ay naa ana og siya mo nagproduce siya mo naghubad sa tulo ka lengguwahe Hebro, Aramaiko ug Grego ngadto sa Latin maigsoon dinhi tumbasahon maigsoon kay di na to basahon no mura sag sila og mga correct og mura sila tinuod Biblia goy gida nya ang mga Katoliko nga huyang pagtuo, kuwang sa pagtuo, murag malinglan nila mga igsoon. Diya sa 6 magsugod ta, pero maklaro na to ba? Sa Galacia 1 ngadto sa 6 ngadto sa 8. Nag-ingon din ha, nahibulong ako nga sa kalit lamang mibiya kamo kaniya og nagwag og natawag kaninyo pinagi sa grasyas ni Kristo. Ug nadawat kamo sa laing maayong balita sa ato pahimbalhin kay midawat mas laing balita ni Kristo o lain na ang tinuod nga wala laing maayong balita apan gi sulti ko kini kay may mga tao man nga nagsamok kaninyo panakagbalay pa gani ug magsurus-surus karsada magdaog Bible ug maninguha sila sa pagtuis sa maayong balita ni Kristo. Ikaw 8, maigsoon. Apan bisan pagani
ang usa ka anghel nga gikan sa langit nga magwali kaninyo sa maayong balita nga lahi sa among giwali mahimo unta silang tinunglo. Kapiligro sa tanang tinuhan 23 na dito sa Christian Encyclopedia Volume 17 aduna na may 23,190 ka mga reliyon. Unya karon purti man daghana kay mo na mag-uhong gilipakan nag-iyahay ra magtukod ug ato nang tan-awon mga igsoon. Unsa man na? Be? Kinsa magisuotan ni San Pablo? Taga Galacia. Kano sa antuiga gisuat? Mao man atong isukot nimo. Sa banabana na to, inta sa 67 o 50 ba? Katuig, gikan pagsaka ni Kristo. Dool pag yun to sa tinunaan ba itong Kristo si Pablo? Kasi agoy nagkabig ato dito sa pag-adto niya sa bukid sa Damascus, hug sa kabayo, butaan siya niya, nakakita siya pinagi sa mga apostoles, pabunyag siya, bunyag ni Jesus nga sangan samahan sa anak sa Espiritu Santo, ug si Pablo nahimong Katoliko na. Paniadto kay pagano man siya niya manglulutos niya sundalo pag yun. Ug si Pablo nagpahinumdum niini nato mga igsoon. Ug unya mao po dias buhat 15 bersikulo 1 ngadto sa 11. Nagpahinumdum si Pablo. Unya kining pagbasa sa Biblia kinahanglan gyud og magtutudlo nga buhi. Kanang ila nga basa-basa lang tulo ka semana sa Bible, pertinan lang galugaw nag pangimitar sa mga batang Katoliko niya. Bilang kudak-kudakan kunuhay, ini ka Disyembre taga-tagag pinaskuhan. Muingon sila nga kini sila among membro. Pastilan, paita mga igsoon. Di man na pagbugal-bugal. Ato lang isulting tinod nganon dinha kagikan, diha ko gikan. Unom ka reliyon akong gigikanan gud. Nya diha na ko nakaamgo nga. Binuangan ra ko sa akong mga igsoon nga pirti mangdaot sa Katoliko mga igsoon. Nya wa man sila maghunahuna nga ang Dios baya mo'y tinubdan sa grasya nga gi deposito diha sa Iglesia Katolika. Nga naman gitukod ni Kristo diha sa simbahan Katoliko ang tinukod ni Kristo mo na nagdaan na. Nya mingon ba sila? Nya mabasa ng Iglesia Katolika diha, babasa ng pulong Katolika. Pero di mo mabasa litra por litra, puro ang gipasabot ka ng iglesia daw, ay laing iglesia kanya ito, usara man. Kanang Roma 16:16, iglesia din na ng Kristo nga, mao man ang iglesia ng Kristo dito sa Roma. Ang dito sa Pilipinas, ang dito sa US, dito mas Roma. Naun sa mga taga Roma, mga Espanyol to, mga anhi din sa Pilipinas, arong pagtudlo din gikan sa Espanya. Oh, gikan sa Roma, yung adto sa Espanya, pag adto sa Espanya, may anhi sa Pilipinas. So mo na ang koneksyon ba? So mo na mga igsoon. Kikinahanglan nato og giya sa kaluwasan. Kay ugay mo giya nato ani pataka lang tag-interpret. Pataka lang tag-hubad-hubad niya ng atong gihimo dinha sa Biblia kay nakabasa ta nga wa tay magtutudlo. Ang pastor nato nagtudlo. Ka basa lang to kasi mana pastor na. Oh, nya wa kahibaw di ay. Kinsay nagsuwat. Ngano man ako nang na encounter sila kaniadto. Pila ka pastor tunggi istoryahan may tungod niya na di lang yun sa paghambog oy kay di man ni panghambog na tumpong sa Ginoo kay iya man ni pero atong isulti ang tinuod nga mo ni ang tinuod nga simbahang Katoliko mo nagpurdos mo nagpatubo ug nagpalambo ning pulong nga naa sa Biblia maigsoon niya mo isa-isar man sa Bible nga Bible alone faith alone mo magnahug ng Biblia sa yuta nga purmang daan gihaguan man sa Katoliko mga igsoon. So kikinahanglan nato sa tong kaluwasan. O ang Dios mismo dili buot nga dili maluwas ang tanang tao. Mo na sa unang Timoteo 4 o 2 bersikulo 4. Ikaduha mga igsoon, ang tanang panudlo ni Kristo kung gisuod pa sa Biblia o gisulat pa matud pa ni San Juan di mo parang kalibutan sudlan niya na. Pagkadaghan sa mga milagros Ginoo, pagkadaghan sa iyang gihimo kung isulat pa matud ni San Juan dili paigong kalibutan sudlan sa sinuwat. Imagine nimo. Tanawa gud na sa San Juan 21 bersikulo 25. Di man sana matawag og hyperbole, di man sana matawag og simile, di man sana matawag og parabola. Literal nang pagsulti. No? Tanawa sa Latin aron kang masayod.
Kung unsay gisulti sa Latin, San Juan 21:25. Kanang sa Latin kamo man kinaunang hubad. Kaning mo Biblia kapila naman na hubaraw. Tinuod na mayong balita gipirmahan na Kardinal Vidal pero wa man magarantiya sa Kardinal Vidal nga wa mga sayop ng inyong hubad ya. Inyo pa ning gilipat-lipat sa Kardinal Vidal. Nya na. Sumo na, maigsoon. Kaya na may mga author niya na. Lasor Fernandez, uban pa. Nga mga pare, nga mga author niya na. Nga nagtuon yun, nag-study yun how to Bible reading. Karang pag himo ana maigsoon ang simbahan naman taon mo nang pong ako naman itong ibasa niya magisterium. So ikatulo maigsoon, dili sayon sabdon ang Biblia na mga lisod. Ano man gisulti na sa unang Santo Papa ni San Pedro nanas 2 Pedro kapitulo 3 bersikulo 16 nga dunay mga sinulat nga lisod sabton. So mo na nga ang di masabot na nawan tagaan ta mo og clue ba? Tagaan ta mo example ha nga lisod sabton. Kung imong literalon pagsabot pananglitan das Marcos 10:25. Unsa may gisulti niya maigsoon? Maingon man si Marcos sa iyang suwat ya kay iya man ang sinuwat. Nya kadtos Marcos tinun-an man Pedro. Ingon si Marcos nga kon unsa na? Ang ipasabot ni Marcos ba? Nga mas maayo pa ang kamilyo kay makalusot pa lungag sa dagom kaysa mga dato. Pangutana unsa man inyong kamilyo diha kadako? Nga kining among dagom dinhi ang hilo maglisod mga liglusot. Nya ang kamilyo sa kung tanaw-tanaw kanang kamil ang balhibo ana dagko pa mas dagom dinhi. Ug kana uman itong pagsabot sa Cebuano nga literal nga dagom. Be. Sao masana? Ug i-apply po na nimo pagtuo. Na ba sig dagom oy nga pagtuo? Murag layo ra gyud kayo. So kana lay example na to. Pero adto kas tradisyon ang gitday sa Jerusalem kung malit ka, kung maulahi ka, sirad-an. Unya, tangtangan nimo ang imong kamilyo sa timbangan. Kaya na may timbangan sa likod ibutang. Ug muagi mo sa gamayng exit angan na dagom lungag ba? Lungag. Kahit butas ng karayom papasukin ko. So didto ka mo pasok. Apan ang ilang litok ana dagom. Tanawa gud sa Griego ganamay ko kwan tukma ba na? Nga gihubad mas binisaya og dagom. Niya na maigsoon. So naay atong masabot nga lisod na atong sabton kung may mo interpret ni ana maigsoon. So mo na maigsoon nga kinahanglan nato pagtuon sa simbahang Katoliko nga sila diay mo'y tighubad niya ng pong sa Biblia nga iya sa Dios nga linamdagan sa Espiritu Santo. Tao bitaw nagsuwat na pero gilamdagan sa Espiritu Santo. For example, naaman das Genesis 6:6 nag-ingon ang Dios nga nagbasol. Una-una ako na nimo wa ka masayop ang Dios ana, masipyat, magbasol ba ang Dios? Di ba? Kung imo nang literalon pagsabot, wa ka mahibaw ana og hermeneutics sa apologetic. What meanings niya ng mga words nga gigamit nila? Impas ka, mo nang balhin ka lang tinuhan dayon. Kaya way mabasa sa Biblia ang Katoliko, way mabasa niya ang tag-iya dahil sa Biblia ang Katoliko dahil mo nang maghinay-hinay ta mga igsoon. Niya na. Karon dili ta luka pa. Kay unsang na imong katason sa mong lupad, mao na ang kahagbong. Agawas na ako, kaya nahagbong naman kong daan. Tingali, kining ako, how mo more experience lang ako nga, maugi ni ang tabo sa simbahan, ug maunit siya tinuod nga simbahan. The true church, kining Bible iya hani. Siya tag-iya na, mga igsoon. Sunod, mga igsoon. Dunay tulo ka mga pangutana. Kinahanglanon nga pangutana. Una sa tanan, canonicity. Kanang canonical books ba? Sakto sa ihap. Kaya na may ihap sa ilang mga Bible nga, sa 66 ra. Kuhaan nagpito ka libro. Original nga King James Version, katong 1611,
man na. 72 man na kalibro. Pero sa mga bag-o na mga protestante, allergic man sila sa mga practice katoliko, sama sa mga kalag-kalag, ilan ang gitangtang. Kay, wa ako nung nailabot kay Hebro na. O Grigo ba? Daghan sila ma-accuse niya na maigsoon, pero ugadto pa ta dito, musa mo tagalangan niya na. Nanilang tas punto por punto na to, nga paghisgot diya sa Biblia mga igsoon. Unya, ikaduha mga igsoon, translation, saktong hubad. Nga naman kay ang ilang hubad, pataka na maghubad. Nga naman, daghang ebidensya na to nga hubad, nga dili mao sa original. So mo na, maigsoon. Nya, tulo, maigsoon. Interpretasyon, saktos pagpasabot. Saktong pagpasabot, maigsoon. Kini nga to, di man kuhingpit o perfect nga sakto ko pang sabot kay wala makukatunob anang mga ang sa kulihiyo kung sa diha. Ang ako lang sa akong how many years na kong pagsusi o pagtuon nining Biblia. Tinuod gud wa ni mahug sa langit. Giang tusan, gihago ani, gisud ni katakumba dito si ilawom siyuta ug gihipos hantod na tibuok ni sila. Pagkatibuok niya na gisuwat og taas nga papel nga scroll gilukot renulyo 100 feet yun. Lukoton to na ditong tanang ebanghelyo ug mga sulat gikan sa mga karaang tugon ug bagong tugon. Pero moabutag labang layo akong ato nang subayon mga igsoon. Ako bisan og watay igong kahimaw, yung eskwela kita og seminaryo 1 year sa Basic Bible seminar nga panguluhan ni Father Lucas Inok kaniadto. O gunya daghan ta og na-eksperyensyahan niini og kasayuran niining Biblia kay wa man ni mahugi kas babaw nga may hagsa lang ni langit gikan yung nga basahan na. Ug gani mao man to akong gisgutan nito sa buhat sa mga apostoles 8 nya 28 nga tos 38 ba na. Kada taong Yunoko, sekretaris Yunoko nga nagsakay karwahe, ipaadto si Espiritu Santo pangutan-an ng tawhana kay bawo bar siyang ibasa. Wa ang kahibaw. Patudlo siya. Tudloan siyang Pilipi. Pag magtudlo, kitag tubig, tubig, bunyagi ko. Gibunyagan yang Yunoko na imong Kristiyano. So, parago yung tamang igsoon. Dinhi sa, gitawag na itong kapin sa nahisupak mga igsoon. Das 1 Corinto 14:37. Kung sa mangguning kapin sa nahisupak, kaning giingon nilang tradisyon. Ibawa na to nga dunay tulo ka tradisyon. Unang tradisyon, gitawag na siya og patriarchal tradition. Kanang patriarchal tradition nga mao na sa Isaias 59:21. Ikaduha mga igsoon, mao nang gitawag na to Judaical tradition sa mga Hudiyo. Nya naa mabasa nato sa Mateo 15 2 ngadto sa 6. Sumoto sila ang Jewish tradition mo nang gitawag Judaical tradition. Kanang Judaical tradition mo nang panahon ng Moises. Nga diin naa didto ang 613 ka mga balaod nga naa na sulat. Mo na gitawag Judaical tradition. Ikaduha, ikatulo mga igsoon, gitawag apostolic tradition. So mo nang mabasa na to sa 2 Tesalonica 2 versikulo 15. Unya 2 Tesalonica 3 anya versikulo 6. So mga hulad-hulad pamulong, mga hubad pamulong. Sa pa Biblia gipasapasar man ang mga pulong sa Ginoo mga igsoon. Nya tumol gi kay bisik man kayo panginahanglan mas simbahan. So nay basura day palihog ko day. Ihatod ang basura day. Palihog ko kay naa man ko gitapik ngay kuanda sa ako. Dali kay mabiyaan niya mo. Palihog lang kay naa man ko giinsugdan na. So dinay magpadayon ta mga igsoon kay naa man ko labay ang basura diri sa mo. Nya lisod man ning atong sayluhan mga igsoon.
tung ilabay. Kinsa may na diha basura ilabay. Karing Dres Luyo. So dinhe naghisgot mahitungod nining mga apostolic tradition. So mo nang apostolic tradition ug daghan pa diha na nga katumbas niya na nga mao nga tradisyon maigsoon. So dinhe maigsoon ang mga saksi kang Hesus nga nagtan-aw niya ba sa nahitabo. So dinhe nagpasabot ni sa mga hubad mga igsuon sa tradisyon sa San Juan 5:33. So ato ni basahon no kay parang natay sukaran ng tikanganan. Naay basura dito, naay basura sa gawas. So din niya naghisgot sa 36. So atong basahon mga igsoon 5:33 naghisgot din himayon yana. Gipadala niya ninyo ang inyong mga sinugo ngadto kang Juan ug misaksi mahitungod kana sa kamaturan ug hinaot nga wala ako magkinahanglan sa pagsaksi og tao kundi gisulti lamang aron pagmaluwas aron kamo maluwas. So dunay mga panghitabo nini lahos Lunes 39 nga tuhan nato ang kasulatan kay ang nagtuo man kamo sa nga diha anaa makaangkon kamo sa kinabuhing dayon ug ang kasulatan mismo nagsaksi mahitungod kanako. So dunay mga pulong nga pagsaksi mahitungod sa gibuhat ni Kristo mga igsoon ug kadtong mga apostoles motoy unang mga saksi mga igsoon. Ang pagtuo kang Hesus nya na mabasa na to nga pagbasa sa kasulatan San Juan 20 bersikulo 30. Unsa may gisgutan na San Juan 20 bersikulo 30 mison? Pinagis mga sinulat mutuo ta ni Hesukristo. Kay mao kana ang iyang mga mensahe nga gipasabot niya na mga igsoon. So dunay gikinahanglan nato nga sabto nato mga igsoon. Ikaduha mga igsoon, pagpaambit ug pagwali sa mga mensahe sa Dios. Roma 10:14 ngadto sa 15. Pagkatahom sa mga tiil niadtong nagwali didto sa kabukiran o nagsangyaw sa mga pulong sa Dios. So na ang ipasabot niya mga igsoon. Nya buhat 2:37-41. Nanang basura pura. Nanas tungod. Nanagis tungod o. Samot nagudlon diha. So ang kasulatan naghisgot og mapuslanon nato ni. Nasa 1 Timoteo 3 bersikulo 16 nga kinahanglan nato ang kasulatan ug mapuslanon alang kanato. 2 Timoteo 3 bersikulo 16 nya dunay lisod sabton. 2 Pedro 2:16 nga kinahanglag matudlo. So mo to akong gisgutan ganiha buhat 8:29-30 nya buluhaton nato. Number 1, tun-an ang pulong sa Dios buhat 17 bersikulo 17. Ikaduha mga igsoon, ikinabuhi ang pulong sa Dios Mateo 7:24-27. Ikatulo mga igsoon, ipaambit 1 Timoteo 4:16. Ikapat mga igsoon, pagpailawom sa otoridad nga mga pari manudlo nanas Malakias 2 bersikulo 7. So mao na ang ilang pagtulunan. So mao na nga ikinahanglan nato ang pagtuon niya na mga igsoon. So nanghinaot ko nga ato ning pasalamatan ang Dios nga naghatag kanato sa iyang pulong sa Biblia ug tradisyon nga kinahanglan atong basahon ang Biblia, atong puy-an ang panudlo sa Biblia
o atong ipaambit sa ang Biblia ngadto sa uban. Nga atong pagtuon sa Biblia kinahanglan usab sa atong batunan nato kanunay ang panghunahuna sa Santa Iglesia Katolika. Bahin sa lisod sabton ug andam kitang mopailawom sa awtoridad sa Santa Iglesia Katolika. So daghang salamat, mayong hapon.